Dios mao'y nagplano sa tanan. Kuha na nato, no? Nga kanang iyang paghimo sa maong sala, ang Dios mao'y nagplano ni ana nga tanan. No? Kay nag-ingon niya sa Salmo 127:1 gaina, nayon siya. Kama ang tanan nimo nga kahago, gawas kon ang Ginoo magtukod niini. So sa tanan nga naaring kalibutan na, ang Dios gyud mao'y nagplano sa tanan. So ato gyud na hinumduman, no? Gipahiluna, giplastar og tarong og giplano sa Dios ang tanan. Amen. Okay. So mao nga kini nga langgam, no? Kini nga paghimo sa salad sa maong langgam, no? Dako kay ni og pagpahinumdum pod anang kanato, no? Labi na sa atong realidad karon nga panahona, no? Nga ang atong kinabuhi, no? Karon nga panahona kung sa may inyong na tan-awon sa news, mga bago karon nga mga hitabo sa mga nasod, no? Nagira na pod, or always lang gyud nagira kay kanang Israel ug Iran, sige ra gina sila og binumba kanang ang Israel is ilag yung pirmi gihinabtan ang Iran. So sa pagkakaron, so ang Iran na pod nimbaw sa Israel. So ano na yung mga kagubot, no? Grabe na ang mga kagubot gyud sa ato ang kinabuhi. Napagay ng bisan sa ato ang kinabuhi, no? Naa gyud pirmi ang mga buhat ni Satanas nga iya gyud nagi siya mga plano, no? Nga iya tang madani or iya tang mapahilayo diha sa Dios, no? So mao nga karon mga kaigsuonan nga mag-build atong tukuron si Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi. Amen. Kinahanglan ang Dios na agay magtukod gyud siya sa ato ang kinabuhi. Amen. Ato gyud na siyang pasudlon, no? Ang Dios nga mo'y magtukod sa ato ang kinabuhi. Okay. Next na ingon siya. We cannot build material things without great foundation. No? Therefore, we cannot establish spiritual things without God, who is the source of all material needs. No? Dili ta makahimo sa mga espirituhanong mga butang. Dili na to makuha ang mga espirituhan, ang mga materials ng mga butang, o bisan pa ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi kung wala ang Dios mao'y kung dili ang Dios mo itinugdan sa atong kinabuhi, no? Kinahanglan nga ang Dios gyud mao'y atong sang-atan or atong ipahatag kaniya, no? Ang tanan kay siya mao'y tinugdan sa tanan sa atong kinabuhi. Siya ang atong kubalin pundasyon sa atong kinabuhi. Amen? No? So mao mga kaigsuonan diri sa nga mausap, no, ang atong kinabuhi nga kinahanglan nga magtukod ka kauban gid dato si Ginoong Hesus. No? Pero tinuod pa na mga kaigsuonan, no? Makahimo ta sa mga maayong butang, makahimo mo gid ta, amen? No? Makapalintabot ta sa kutob gyud sa atong mahimo, no? Kutob sa atong makaya. Makahimo ta ang plano. Kayo bita, di ba ta makahimo ta, no? Kahimo ta ang plano, no? Kaputon na to ang atong mga pangandoy. Pangutana. Maubagyod na ang gusto sa Dios para sa imuha. Muna pangutana. Ha? Kay nag-ingon na sa Isaiah 55. Kana dong? Ha? 55? Ano? Wala? Okay. Kaya nag-ingon din sa Isaiah 55:8-9. Sige. Wala dahil na kumakuan. Ha? Kay mga kaigsunan, no? Ang kining atong pangando,
or kini atong mga plano kanang tanan, no? Naapoy nahitabo nga kana wala makabot ang tanan. Okay. Kaya naman, sige, atong masahon ng Isaiah 55:8-9. No? Mao na ito ba? No? Diyon siya. Kay ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna. O ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo, kay sama nga ang kalangitan, habog ka sa yuta, ang akong mga laraw, habog ka sa inyong mga laraw. O ang akong huna-huna kay sa inyong huna-huna. Sumauna mga kaigsuunan, bisan kung saan pa imong pagpaningkamot, kay dili na mo gusto sa Dios para sa imuha, dili gid na maihatag sa Dios sa imuha. Sumauna mga kaigsuunan, nga naay mga tao nga wala usab nila makuha ang tanan nila nga mga pangandoy. Pero naausab mga tao nga naasab sa ilahatanan. No? Pero atong bantayan mga kaigsuunan, no? Kay kanang tanan, no? Kay kanang tanan nga anaa kanimo mga kaigsuunan, dili usab na nimo magkuha o magabot ang tanan kung wala usab ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Kuha na nito to, no? Kay kanang tanan nga anaa usab kanimo, kanang tanan dili usab na mulungtad kanimo kung dili ang Dios nagtukod ni anak mga kaigsuunan. Kuha? No? Okay. Remember mga kaigsuunan, dili na ingon, God is the next. Siya? God is the foundation in our life. O, diba? Ang Diyos gayon mo ay pundasyon sa ato ang kinabuhi. No? Dili gayon nato, no? Dili gayon kita makalungtad, no? Sa atong kinabuhi kung wala nato gitugyan ang tanan diha sa atong buhi nga Diyos. No? Kinahanglan ato gyud itugyan sa iyang mga kamot kay kabaluta mga kaigsuonan nga siya ang nag-umon kanato og siya ang nagbuhat sa tanan nga ani-ani kalibutan. Bisan sa langit ug sa yuta, kabalutan nga siya ang naghimo. No? Siya ang creator. So, sa tanan pod nga atong pagabuhaton or bisan ana-ana kanato ang tanan, no? Haruhay kita apan kana mga kaigsuonan kanang tanan. Ato gyud na itugyan sa Ginoo kay siya man ang pundasyon sa atong kinabuhi. Amen. Okay. Mo bitaw na ay kana ang magpa-blessing ta. Nagpa-blessing ta sa atong mga naangkon sa atong kinabuhi. Tanan, no, bisan pa ang atong kinabuhi. Ato gid siya itugyan sa Ginoo kay tungod kay iya haman ang tanan. Diba? Walay atoan. Kadunggo bitaw ko ni sili pida ko malintan din si Papa Tino, no? Niyon siya nga kinsa man gyud ang source sa ato dili sa tanan, no? Ang Ginoo gyud iya gyud tanan. Walay ato Amen. Okay. So Naingon diri sa Psalms 118:22, siya. Ang bato nga gisalikway sa magtutukod, kay walay hinungdan. Siya. Mahimo hinuon nga labing importante butang. Subuot pa sa ini mga kaigsuonan ninyo siya. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay walay hinungdan, mahimo hinuon nga labing importante butang. Abato, kinsa man siyang maigsuon na nagkon? Si Ginoong Hesus. Kay gisalikway man siya sa mga Hudiyo kaniadto. Sus, ang nahitabo karon, siya ang nagtubos kanato nga buot pasabot, siya ang pinaka-importanteng bato nga mao'y nagtukod sa atong kinabuhi. Mga kaigsuonan. Sumauna nga kaigsuonan ni siya. God is the foundation in our life. So, si Ginoong Hesus mao ang pinaka-importante nga pundasyon sa
kinabuhi. Nga mo'y mulikon sa atong kinabuhi. Amen? Okay, mga kaigsuonan. Next. And 3. Choose God to have a good pasture with Him. Okay. So atong pilion, no? Ang Ginoo para mahimong pasture kanang tag-iya, no? Siya ang mahimong kanang pasture kanang siya ang amo, no? Oh, siya ang pasture sa ato ang kinabuhi, mga kaigsuonan, no? Choose God to have a good pasture in our life, mga kaigsuonan. Ningon diri sa John 1, John 5:11 to 12, ningon siya. Ang pagpatuon mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyahang anak, mga kaigsuonan, no? Okay, mga kaigsuonan, hallelujah. Karon grabe gyud ang hagit sa kalibutan sa ato ang kinabuhi, no? Grabe naman ang hagit, no? Bisan sa pagpatay, mga matay, no? Sa mga krimen nga mga nahimo, sa mga kalisod, no? Sa kasakit, unsa pa man ang mga kalisod karon nga naa karon sa ato ang kinabuhi, mga kaigsuonan, no? Kini siya mga hagit kini sa kalibutan sa ato ang kinabuhi. O kung saan man mga kaigsuonan og maabot sa ato ang kinabuhi nga bisan sa pagpangalagad, no? Bisan sa atong pagpangalagad mahimo ng ibaylo, no? Tungod sa paghitabo niining kalibutan. You choose God gihapon, ha? Ako mamatang pilion ang Ginoo kung naanay ihagit sa kalibutan nga makahaluhay sa imong kinabuhi. Basin magmingon ka makanisod gyud sa akong kinabuhi. Naaday mo sa imong na dagdag milyon. Di ta dayon sa milyon. No? Ingon ka unsa mahimo ha? Bupadayon ka sa imong papangalagad o kining milyon. Sige daw. Katawa na ba si pastor? Ha? Diha ta dayon sa binakadako. Bisan pa siguro sa 5,000 ba? Masig magduha-duha pa ka. Ha? Okay, no? Maunay hagit sa kalibutan diya sa imong pagpangalagad. Tawag yun si iyo, realidad na sa atong kinabuhi. Mauna ang DSWD. Kini si Kitoriano, example ra ha, masig mo mo. Si Kitoriano diha nanuktok sa imong handbag. Nagdaman sa porta. Ay, excited ko kayo. Pero ang ibaylo day ang imong pagpangalagad. Ang sama imong umuon. Bantayanan na sa atong kinabuhi. Amen? Kay karon mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Naa na gyud, no? Hapit na gyud. Isa mo to hapit na gyud. No? Si Minon ta nga, dugay pa siguro tiguang, kung lolo, kung lula, nakamatay na, dugay pa man na ingon, ibalik pa magyapon ibalik. Bantayanan mga kaigsuonan sa atong kinabuhi, no?